So karon kay naa na sad ko sa akoang mga tanom. Weekend! Happy weekend. So naa ko diri ay. Namuha ko kong kalabasa. Oh. Shede. Mautan ba yan ni bay? Pero murag dili siya bunga. Dili siya bunga. Naa pa sa babaw. Karon naa ko sa akong gabihan. Naa ko sa akong gabihan, bay, nya karon pa ko nakalili ani. Karon pa ko nakatan-aw sa akong mga gabi. Gabi gabi. Awa, bay. Okay pa ni, bay. Gikaon. Pastang biriguda, bay. Wa na gibinlan og kuan, bay, oh. Naupaw. Nawa. Wala na jud, bay. Pastang binuang. Sakpan ti karon. So tungod sa kainit naman sila sa kuan. Di ara. Nawa, dako kay siya. Uy. Okay ra ka diha, noy. Ang kadiha, noy, ay mo manggihurot ako ang kuan, noy. Gihurot nimo ako ang tanom. Nawa. Dako kay siya. Dadako. Good job. Dili ko na siya patyon. Pero ang pink wala. So naa sa green. Ay! Eh. Hihihi. Ako ba eh? So tanawa ang akong white. Psst! Karap. Darabay ay. Asam to, bay? Ibalhin lagi ka, bay. Nawa. Dako kaayo iyahag yung iupawan. Very good. Good job, no? Ay, good job ba? Ay. Dili ta mo pati yun, no? Pero, kuhaon na lang tika. Hala ka din, ha? Oh, hi. Kadagko ninyo, no? Da. Ba, ay. Iupawan gid niya ba? Wala na. Basig naa pa, bay. Wala na. Wala na, bay. Purot nagkaparot ako ang kuan. Very good kay tanan. Good job ninyong duha, no. Nahurot gyud. Sige, bye.